Isda, ilupin. Anduhaw. Brato kayo. Dong, ilupin, anduhaw, brato ra. Right. Isda, anduhaw, ilupin. Brato kayo. Huwag kang sa problema kung makahigop mo sa sabaw. Oh, shout out sa itong mga suki dari sa Bayong. Ano si ate. Ayan ba na, porti amiguha na mo, driver sa balabal sa una. Ini driver gyapon sa balabal, amigo gyapon na mo. Samot na ning naghiwa sa lamas. Sa akin ning isda, samot na ning amigo na to kay driver gyapon ni balabal. Yan, nausab na niyang profession ron. Magsakyanan dito, nagkuha lang siya, nagdala. Nausab na yung profession karon na imo na siyang tindero sa isda, certified tindero isda na ni siya. Wash out ari akong mga suki dere. Mga amigo na to sa una. Karahastod karon. Negosyo lang tag isdaan kay lisod na kay panahon karon. Shout out kong kinugos. Jod. Shout out sa kong anak nga mawo mag-vlog. Ang kamatis mo dali kay mo busdik, dali kay mo kuan, sige lang magdako. Magkuha ko para pang masa na lang ang presyo. Para sa isda na lang. Ito mo picture mo rito. Kay mapil mo sa vlog nako. Nara pa koy vlog. Musikat kin mo mga bata mo ba? Right. Tara, okay na to mga isda. Ilupin, anduhaw. O ganahan mo para lami sa inyo ang tinuwa o natay lamas. Presyong pangmasa lang gyapon na. Sibuyas. Magpalit sa gahon, uy. Magpalit sa ko lagi. Kuya, ako malawas ba? Hindi mahalin. Ay, napagdagan na. Gamay lang no. Okay. Isda. Anduhaw. Ilupin. Wala mo palitan na to. Pilitan. Sa. Yeah. Alright. Diara. Basig na pa to sa isda. Ay, naku ko isda dong. Ninuroy pa dito? Hina? Ako mlinggi. Bilin naman ko diri, abi ko di masud ang kuan nito. Sikinan. Masud tinura pero namuna sa ginawang di ma. Kagamay kang area Dos kayo, kinanglan nimo ipilo ang kuan. Alright, salamat sa mga namalit. Sa akong mga amigo dere. Og ni Nonoy nga kugihan nga ni ad sa ato ang isda. Silyo? Magpalit lang og lain ganang height na jud kayo. Okay. Atong sibuyas Bombay medyo malmahal gyud kay tag 2.80 ang kilo dito. So 2.80 28 gramo. Ato pag ginansahan gamay 30 lang gramo diri. Kaya lang natin 2 pesos. Dara katong isda. Ilupin. Gahi din ang ilupin oy. Oy. Isda. Ay lang bargilit. Enday. Oy, tara, ilupin. Atay ilupin, anduhaw. Ang anduhaw na to gahapon pa na 2.20 ang kilo na inya. Kay gahapon naman 170 na lang. Natay katong gilahi na mo nga nadatugan gyud siya. Pang prito, pambutangag kamunggay. Ihatag lang nako 140. 40 pratuhan lang gina. Sakay na ay.
Kani ilupin na to. Ano ni ilupin ko sa po ha? Anduhaw. Nahurot namang usagod ang katong barilis. Dos ra kong hatag nimo. Para nga Timbangan sa din. mahal pa kay ilupin to sa lungsod. Kapit ko tayo 3/4 na 1 kilo. Sige, pili. Ako, pila ang gramo. Okay, tanaw na to ha. Tanaw na to ang presyo. Para mapresyohan na to. Diara. Buha ka gramos. Isda. Pangan pa. Duha. Kana. Pila? Gramo. 60 na. Kasinta ni. Kung saan man imong gikuha? Kung 60 gina. Pila ka biok? Kabok. Upat. Duha lang ko ay. Porte gimala, kay bawo gimos presyo ron sa lamas ha. Gipay pa mo sa presyo daan. 2.80 ang kilo dito. So ang 2.80, 28 gramo. So ako moata ko diri og 30 lang. Di na mo matug lungsod. Sige. 30 na lang na. Kaya na lang na kay di na mo matug lungsod, di ka na magdamo anak. Porting mahala gyapon dito. Sila nga ni akong luy. Pila ka bok na ito? Pila ka bok? Pila? Duha. Carbon pa ginagawa palit ha. 2.80. Bitaw, samo ta diya sa lungsod. Just lang. Indalan sa gamay. Kani tag. Silang bukan. Kamo Kare. Ha, Disney. Magkuha ada og balik 5. Kana 5 na. Balag na pre. Ay ganyan siya babag ako nalimot mo sa presyo ana. Bukan na. Sige timbang. Imo ahos sa pilang buok. Okay, karam. Diara. 40 lang na. Bitaw, hapit gina man 2 ka gramo ha. 1, 2 ha. Imo ahos sa 5 buok. Ansa? Ahos. Ahos kuha na diha. Tag 10 ang gramo. Pila to ang gramo? Di kay kuan man siya. 80 kilo. So 10 ang gramo na. Pila may mo ate? Sa kilo, yelupin, o kapag sila bomba. 2 og 40. 2.40. O ka na, kako na sila na gramo o sa gramo. DJ Brian Nito. Dapat na ako daw. 2.40. Ego ni talaga may video rin. Ito plastic ay kurugay mong kamot ha. Ako ang kuya. Ako ang kondo. Ahos. Diara. Sila, Jess. Salamat. Salamat mga suki. Sila ako. Ini. Tag 10 ang gramo. Ay, Sila ka gramo. tag 20 kilo. Ay, tag 20 kilo. Kunin lang na para 2 ka gramo. Ay, kana na lang. Pila na nito, 30, 35. Ilang gramo, Jess na. Isotso lang ni. Kuwangan magamay para 2 ka gramo. Sige. 15 na lang na. Sige 15 na lang. 15 plus. Ano, 30 plus 15 45. plus 5. 50. Ang kita ba? 25. 50. Ina, ito may sobrang tumaday. Balik basic to. Sobrang tunga, gamay. Pila na chet? Sobrang tunga pa yan. Sobrang tunga. Ano na? Tag 20 mang gramo. So 30 lang na siya. 30 og tunga. 30. Boy, hangin mo. Ang hangin hinangiho. Anin taon naman. Ma, nakabayad na ka ani. Humanda, ano hatag kong una, 200. Sige. Salamat kayo ninyo ha. Salamat po kayo. December, magparapol na kindi na rin. Hindi? Nakakuha na mo sa kong vlog. Subscribe mo sa kong vlog. Magparapol no? Parapol po bukas. Ito ba nga? Wash out eh. Wash out. Sige, 30. Okay, tarong rin ba kami?
Pila kilo ni nanay? Dos dog. Berasa kami ni. Ay mo pa na. Oh, dara. Comment mo sa mong vlog ha. Natay parapol sa tong vlog. Karong Papa na yun? oh, dara, wash out. Natay parapol 50 kilos alang sa first prize. Second prize kay 25, then third prize natay 10 kilos. Karong Disyembre na. Comment lang mo sa akong vlog para nga makabugas ta. Walay pihig-pihig na. Kutob sa mo comment. I-appeal na to sa lista alang sa raffle sa bugas. Tara, wash out. Okay. Pre, mayong buntag na pre. O, comment mo sa akong vlog para nga ma-appeal mo sa raffle sa atong bugas karong Disyembre. Natay 50 kilos, 25 og 10 kilos alang sa third prize. Second prize 25 og sa first prize o sa kasakong bugas. O, appeal na sinang sarda. Ayo, pre. Napa isda. Ako ni siyang i-vlog. Dayon, amo comment dito, appeal sa raffle karong Disyembre. O sa kasakong bugas ang first prize mabunutan. Second prize 25 kilos, third prize 10 kilos. Mana to yata karong Disyembre. Ikaw man day ni. Tara, sinang sarda. Tara, isda, brato ra kayo. 130. 130 na lang na, pero kering ilupin, guwapa kay kayo, 200 na siya. Eh, gabi na siya na sobra. Malalong sobrang. Pila ng kwan? 130. 100, Guys, 140 diri. Sa long sir, 180. mahal kina nga to. Guys, 140 diri man. Sige pre, may problema pre. Ate, isda tre.